Pusong nasikop sa mga operatiba ang usa ka high-value individual ug nasakmit ang 1,836,000 pesos nga kantidad sa gituhang shabu atol sa bypass operation sa Pinoy-anan sa suspect sa Zone 8, Bulwa, Cagayan de Oro City niadtong Biyernes sa gabi, Disyembre 26, 2025. Ang suspect gila sa alias nga Buboy, 38 anyos, adunay kapoyo og residente sa naisgutang lugar. Nakuha gikan sa suspect ang gituhang shabu nga adunay kinatibukang gibukaton nga 270 gramos o guban pang drug paraphernalia. Subay niini ang suspect nadakpan na kaniadto tungod sa kasong drug-related o gikataho nga nakagawas sa miaging tuig ubos sa probation. Gibutyag pa sa mga otoridad nga gikan sa Lanao del Sur ang maong illegal nga droga. Din anaara sa Cagayan de Oro City ang distribusyon niini. Ang suspect anaana sa kustudiya sa CDEO Kukpo samtang mag-atubang sa kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mga katropa, para sa ligon nga immune system, tumar og Sazon Vitamin C nga motabang makigbatok sa mga free radicals para sa overall wellness. Alang sa nakaiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa Nilo Tabios, XFM News.